Ubad, nagdamgo ko ganiyang kadlaw nga kanang gusto lagi kong tan-aw ni Senior San Jose. Naguol ko nga dadagan jud ko sa kapilya kay muadto jud kong Senior San Jose kay basi gi-close na ang kapilya. Pero niabot pa jud ko dito nga nagluhod jud ko siyang atubangan. Unsay ubad ana? Ubad. Oh, ang hubad sa imong damgo, good news. Once magdamgo ganitag mga santos, nay atong plano na matuman. Kung unsa imong mga plano karon matuman, ana ay mga grasya na moabot sa imong kinabuhi nga dili nimo damhon. Nay mga surprise moabot sa imong kinabuhi. Mo nay hubad sa imong damgo o daghang salamat diha sa Oslo, Cebu.